sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad Halangdong Teofilo Kamumot sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo o sa kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad, mapaobsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sanak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan, magsanak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog, manglingkod. Maing buntag pag-usam, magison ko na ni Kristo atong pilgrims karon sa to ang ikapitong adlaw nga Misa de Gallo, ang basic ecclesial community in the parish. Adorasyon Nocturna Pilipinas, 711 Basak, LG Majestic Marketing, with area 7 chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Upper Yati, Lantawan, and Beltran Subdivision. Atong choir from Back of Ages, atong mas sponsor karong buntaga, Mr. and Mrs. Eric Sakul and family.
Brad, pwede ba kumuha ng electric fan? Ato ang Mass Presider karon ang ato ang Parish Priest, Reverend Father Fromencio Mahusay. Palihog, manindog. Tungkol sa langit nga misila ka, dili sa makahayag sa kalabuhinan. Sa laong kagabi, ipanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnero siksibanan tayo sa kaumahan, tulog ka mo ka na, kay ako malaran. Tapos sa musikero, ikaw na sa simbahan, sa diyaw taging limutan, sa kasulog limutan, iabot sa Jesus sa manunong sa kalimutan. Sa katawan o kinaiyahan, sarang bait katanhin yan kung atong napatikuti sa mga angel sa nagsilya sila miabot na ang Mesiya. Kanero sa simsibahan, tanong sa kaumahan, tunog ka mo ka na ako kay ako manaharan. Tapos sa musikero, ikaw na sa simbahan, sa diyaw taging limutan, ikasulubong limutan, iabot sa Jesus sa manunong sa kalimutan. Ang ito sa langit kami sila karon, di
sa kanauwitan at sana. Kagabi umdibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kanero sa sipsipan at tanong sa tauhan, tunod ka mukha na ako kay akong alahanan. Upang sa musikero, ringan sa simbahan, sadyaw taking yut, taking masudugong yut, kami akong si Jesus ang manunubos sa kalibutan. Sa kahatawan o kinaiyahan, sarang baikatan binyan kung atong nabati. Sa mga hangin sa nagsidya sila, minahon na ang Mesiya. Kanero sa sipsipan at tanong sa tauhan, tunod ka mukha na ako kay akong alahanan. Bukang mo sa musikero, ringan sa simbahan, sadyaw taking yut, taking masulubong yut, kami akong si Jesus ang manunubos sa kalibutan. Kami akong si Jesus ang manunubos sa kalibutan. Ang ito sa langit namin sigla karon, dili sa makahayag sa kanauwitan at sana. Kagabi umdibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kanero sa sipsipan at tanong sa tauhan, tunod ka mukha na ako kay akong alahanan. Bukang mo sa musikero, ringan sa simbahan, sadyaw taking yut, taking masulubong yut, kami akong si Jesus ang manunubos sa kalibutan. Ngalan samahan usanak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaakan ninyo. Maigsoon, mandabda pagsaulog ng Santos nga Misa, ang atong pagpangandam sa paghandom sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Uban sa itong katuyon ng intensyon, hinulusunan ang mga sala, mangayo kita sa gugma o pasaylo sa atong Ginoo. Luwasang binihag ka Israel. Kaluyan unta kita sa Dios, magagahom sa tanan pasaylon sa atong mga sala, dadon unta kita niya nga tuski na buhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, at iyang katawan karunan kaya, ang Diyos ng kahitanan sa yuga. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Ama ang nakaragawag sa
Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos tanan sa yuga. Ginoong Jesucristo, anak sa ikaw nagaling po sa tusa nawa ang aming kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alado, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, Magampo kita. O Diyos, kay nagsudong mo ang kahimtang sa tao nga namatay tungod sa sala. Nagbuot ka nga maluwas siya pinagi sa pag-ani sa imong bugtong anak. Itugot na nga muyo kami nga kadtong nagailangang pausanon sa pagkatao sa manunubos. Mahimon tang takos nga makaambit siyang Diyos nung kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang batang, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siya turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig. Usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niyag binom. Unya giihaw nila ang turo ug ilang gidala ang batang ngadto kang Eli. Unya miingon si Ana kang Eli, "Kun nahinomdom ka pa, ako kadtong babay nga bibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa nga akong gipangayo sa Ginoo, o gidungog niya ang akong pag-ampo. Busa, gitugyan ko siya sa Ginoo, aron mag-alagad siya kanako, ug sa tibuok niyang kinabuhi. Ug gisimba nila dito ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos.
akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntok ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang mga pana sa gamhanan nga bali, samtang ang mahuyang nagabakus o kusog. Ang mga busog nagpasubol og pan, samtang ang mga gutom nangahapna. Ang landay nga asawa ng anak ug pito ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagamingaw. Ang Ginoo nagapahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usap. Ang Ginoo nagahimo sa kabos ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw. Iyang gibangon ang hangol gikan sa abog. Gikan sa abog iyang giisa ang kabos. Aron pagpanalipod kanina uban sa mga hamili. Ug paghimo ug mahimayaong trono sa inang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Samtang na inalok ang tagabili, may ipakatawag tunay nga pinili sa Diyos. Ikaw ang pastorin, silang kasaksihan, matangabalaan nga sa anghel kilaylayan. Ang Alleluia, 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 Alleluia. Samtang nakauling at si Babaw, nagasidya o kimaya manununda sa Diyos. Ulo
Ang Ginoo maanaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Maria, nagdahig ang akong kasing-kasing sa Ginoo og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon. Ang tanang mga tawo mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanan nga Dios. Balaan ang iyang ngalan ug nagpakita isag kaluoy sa tanan nga nahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Ug gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag niya ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Ug gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakikitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Ug mipuyo si Maria, tulo ka bulan uban kang Isabel, unya may pauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Maayong buntag ka natong tanan. Hinaot ang buntag, maayo gihapon. Ako di kay tanto pasaylo aha nga nalangay na gani wa maabot og usa ka oras. Mamalandong ta sa kaayo sa Ginoo ug unsay nakahimo usab kanato nga maayo unang matag hatag nato og timbaya og greeting sa adlaw, buntag, udto ug hapon. Maingon gyutag maayo, no? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, puro gyud maayo. Apan unsay nakamaayo sa buntag, udto ug hapon? Kita ba? Ang adlaw ba? Ang ato bang mga butang sa atong kaugalingon o besen kinsa? O ang tubag kung ang mahal nga birhen mo ay pasultion nga atong nadungog sa iyang awit karon. Ang Dios nga angayng pasalamatan ug daygon tungod sa tanang mga butang nga iyang gihimo kanako o kanato. Ani ta magsugod niining pulong sa mahal nga Birhen Maria. Sukad karon ang tanang mga tao mutawag kanako bulahan. Kuyaw ning pulunga. Unang atog yung padayonon kining pagbasa sa balaang kasulatan. Kay putol-putulon mawa ang iyang kahulugan. Ug usanis mga hinungdan nganong hangtod karon milanat og mikabat na ang mga pundok-pundok nga Kristohanon nga nagadayeg sa Ginoo diha sa atong Ginoong Kristo apan hangtod karon nagbingkil-bingkil, nag-away, naglalis ginamit ang balaang kasulatan. O gani ang pipila ni ine dili pag-unsa wala mohatag og bili og pagdaig sa mahal nga Birhen Maria dili sa iyang pagasiya kundi tungod sa Dios. Ang mo nang atong padayonon ang pagsulti ni Maria
Tungod sa sukad karon ang tanang tao mo tawag kanako bulahan. Wa pa mo period ni kama og niingon tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanan nga Dios. Anhita maminaw sa sumpay sa iyang pag-awit, no? Yang pagdaig sa Dios nga ang tanan nga hinungdan sa tao sa iyang pagagamhanan, sa iyang pagabahandianon, sa iyang pagasikat, sa iyang pagaunsa siya, dili sa iyang kaugalingong paningkamot, kundi sa Dios na mo'y hinungdan ni ining tanan. Ang pangutana na usab, tinuod baka na sa atong kinabuhi, no? From sunrise to sunset. Inig mata sa sayong kabutagon o inig katug nato dayong pahulay. Makaingon bata nga ang hinungdan sa tanan ilabi na sa kabulahanan sa atong kinabuhi ang Dios. Ato kunon tan-awon og mangita tag mga kahimtang nga angay hinuktukan basig makatabang na kining tanan nga naa sa atong palibot sa daghang higayon dili ipasangil makapalayo kanato sa Dios. Ilabi na ang mga butang kabtangan bahandi sa lapi. Ako ni anggaan og RTW, riches, treasure and wealth. Nga sa daghang higayon nakapalayo sa Ginoo o mibabag nato sa pagpaduol sa Ginoo. Tanaw nato ni og kamoy pangita sa inyong bersyon. Dihay sugilanon nga akong nahinumduman. Duha ka man naghigala. Naman sila dapit nagpuyo sa baybayon duol sa dagat, sila mananagat. Apan ang ilang kalainan ang usa arang-arangan, adunahan, no? Mutag adunahan sa tupa, adunay daghan, adunahan. Ang usa kabos o tingali ginganlan nagkabos kay bisan ang iyang sudan nga utan nabali ang kahintang balihara gud ang kabos basubak. Managhihala sila pobre og dato. Ang daliw na tong sugilanon. Nagabot sila sa baybayon. Ang maong kabos, manasyag panagat, nakakuha na siya alang sa iyang panimalay, nakabaliya gamay, o naglingkod-lingkod na lang siya sa iyang sakayan, daplin sa baybayon. O miyagi kaniya ang iyang higala arang-arangan o dato na mananagat o ningon kaniya, nagunsa man ka pagkanindot sa adlaw. Nganong naglingkod-lingkod ramang kadiha? Wa de ka managat. Ug siya mitubag, mana. Nakakuha na ko, igo sa kong pamilya, ang ibaligya, o igo ra gyud. Ug ningon na yung higala, panagat, kinindot kayo ang panahon. Siya mana lagi. Siya di padayon ng gyud. Aron makakuha kag daghang isda. Ug ningon siya, kung makakuha kong daghang isda, unsa o man nako? Imong ibaligya. Unya, di daghan na kag kwarta. Unya, makapalit na kag dako-dako nga sakayan. Gamay naman imong sakayan. Unya, nanakoy dakong sakayan. Layo-layo na kag maabtan o makakuha na kag daghang isda. Unya, makakuha na ko daghang isda. Ay baligya nimo daghan na pug kang kwarta nga makitaan. Nagdaghan akong kwarta, unsay akong buhaton, makapalit pa kag dako-dako na gyud nga sakayan. Daghan na kag makuha o daghan na kag kwarta, unya maparihan na kanako. Nanay patigayon, fishing industry, not only a simple and small boat. Yan, nindot na kay kinabuhi nimo, kay nana nimong tanan, ugwa na kay hunahunaon. Maglingkod-lingkod na lang ka. Og ningon siya, ganihar ramang kagalakaw-lakaw, ako ganihar akong galingkod-lingkod. You get the point? Sometimes or many times, my brothers and my sisters, we miss
the focus. Nagtuo ta nga kining tanan nga makita mao na ni ang gisaligan sa tanan. Ug sa gaingon ko na kaganiha, mahimo ni nga makapalayo nato sa Ginoo o makababag nato pagpaduol sa Ginoo. Wa ta mo ingon nga kini dili magamit apan basig masubraan ug mao nga ang tunada sa kanta o awit sa mahal nga Birhen Maria dili pagdaot sa mga dato, mga halangdon, mga hari, kundi pagpahinumdom lang. Ga kung nagtungtong na ta sa taas nga posisyon sa katilingban, aduna na nato ang tanang butang, basig makalimot na ta sa Ginoo nga hinungdan ining tanan ug diha nakakutob. Apan dili na ka mulingkod kay magunahuna kapag daghan aron maimo ug malimtan nimo ang Dios ug ang imong isikatawo. Tanawa ang mga kinabuhi sa mga sikat, mga bantugang mga tao, mga artista ug uban pa, dili pagpanghilabot, kundi nanginlabot lang. Kasagaran, mawa sila sa ilang punting ngadto sa panaw sa pagtuo balik sa Dios. Kay naana nila kuno ang tanan. Dungog, bahandi, salapi, posisyon, connection, ug uban pa. Apan mo kalit o kahawang ang ilang kinabuhi kay murag way Ginoo nga tag-iya ni ining tanan. Ug akong balikon, di makadaot kining tanan nasa atong palibot, bahandi, salapi, kaptangan. Apan nakakita baka ta niini nga gikan ni sa Dios o gamito nato dili alih kundi taytayan padulong sa Ginoo. Dili mga butang nga makababag kanato, kundi makapasayon kanato ngadto kaniya. Sa unsang paagi atong sumpayan. Di namang yun, di makita mo tuo kanang maingon bitang mga tao nga pobre kay kudri oy. No, kadungog ta na ba? Pobre kayo ko. Yung tanaw ni mo, nindot kag ikaon. Ug akong komedyan usahay, unsa kag dato, no? Ano di mo gimusultis tinuod? Apan giyon sa paggamit sa mabutang sa palibot ug tanawa. Ang mga gitawag panghitabo karon. Wa na kasagaran ang tao makakita sa tinubdan sa tanan nga kabtangan, butang, bahandi ug salapi. Nay ang iyang gitan-aw kana na lang butanga o makalimot sa Ginoo apan di ay usa ka babae nga yano ug simple ug ang tanan nga kinadak ang hitabo sa kinabuhi nahitabo kaniya liman ka masikat panista ng mga sikat nganuman gipili og nahimo nga inahan sa Dios. Apan unsa may ang gibuhat o gisulti? Nagpasikat ba siya? Hinuon, nagpasalamat, o nagila, o nagdaig sa Dios, nga mo'y hinungdan ining tanan. Nindot hinuktukan ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. O garip ta sa pikas po, di po nato nga sigilan tag moingon ng uban nga nganong dato magahilabtan ani. Wag ita manghilabot nagpahinumdum lang. Sa lain pong bahin, ang mga pobre sad dili kaingon gidaig ang mga pobre ang mga dato gidaot kundi ang nakahimo nimong pobre ug dato nga nakapalayo sa Ginoo. Ug unsa may nakapobre ug dato nato kanang makita lagi ang bahandi. Apanindot paladman nato dili lang ang kapobrehon kundi dili gitawag spiritual poverty. Ngano ginganlan mag spiritual poverty? Kay kung kakabos lang sa mga butang material, magsigit tag pangita ana. Apan kun wa gyud ka nga di ka mangita ni ana, ang imong pangitaon ang Ginoo nga mopuno kanimo sa imong kinabuhi.
Mga higayon, ang mga gitawag pong kabos, maproblema sila kay wa. O ang mga dato po na problema kay naidaghan. Matod pa sa usa ka panultihon. All of us are bothered and it's problem about money. So, sa lagi, itong ikuha ng money, kwarta. Ang mga dato na problema ni ana. Ang mga pobre na problema kay wa ana. Puro hapon sila na problema. Apan unsa may tinubdan ining tanan na kunwa kay imuha ayaw pagpangandoy sa butang ra. O ayaw pagdaot pod sa mga adunahan nga maingon ta maay man na sila naidaghan Ginoo mayon ta sila mapurdoy unta na sila Ginoo adi po na maong pagampuan pagampo sa usa ka pobre usa sa kakabos alang sa dato siya maingon nga tos Ginoo salamat nga ako pobre kabos og salamat usab ang akong mga silingan ug uban adunahan o ang akong pagpangayo sa akong pagampo nga unta kontento ko sa unsay wa nako aron di ko manghilabot nga dili ako o ang akong mga silingan nga adunay daghan dili pa unta mangita og daghan kun dili ila pong ipaambit o ipaapod-apod sa uban aron ang tanan mabulahan nga makaila nga kining tanan gikan nimo alang nako alang pud nila ug alang sa tanan pagkanindot kun mao nay mahitabo sa atong kinabuhi nga bisag unsa ang mahitabo ang Ginoo gyud sang putanan ug gikanan ining tanan sa paguli na usab nato sa tong tagsa-tagsa ka panimalay sa paghandom unya pagsaulog sa Pasko nga umaabot paghandom nato sa iyang pagkatao tanawa ang mga butang gagmay ug dagko sa atong palibot ug pangutana imong kaugalingon nakatabang ni nako pagpaduol sa Ginoo ang akong mga butang sa palibot jutay ug daghan ug nakapalayo bakha ni nako kung nakatabang ipadayon kung nakapalayo hinuktuke unsay buhaton sunod ug tutok sa mahal na Birhen Maria. Amen. Manindog ug mangmata ang nangatog. Nagtuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang nagabugtong Ginoo nato, ipanamkon lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, tulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, lingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik, paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Duha ko sa Espiritu Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaylos, mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan, magampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, ang maghuhukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Diin kita nagpaabot sa iyang pag-anhi, sa iyang ikaduhang pagbalik. Sa pagtuo kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga kanunay siyang andam sa imong himayaong pag-anhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang katawhan, nga diha sa ilang pagpaabot sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, kanunay silang lig-on diha sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga linupigan o ginikawan sa hustisya, nga unta ang ilang mga pag-antos, dili makahatag og kaluya sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo.
alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga mahimo siyang takos ug mapuslanon alang kanato, ug mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, nga makaambit na sila sa himaya didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Ginoong Hesukristo, ang imong mahimayaong pag-abot, mo'y gihulat sa tanan, ug dada kami sa imong way katapusang gingharian sa langit, uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod, akong giawag na ito ang pilgrims, ang Basic Ecclesial Community, Adorasyon Nocturna Pilipinas, 7-Eleven Basak, LG Majestic Marketing, Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Upper Yati, Lantawan, Nobiltran Subdivision. Kuyog sa ito ang mas sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakulan Family sa pagkuyog sa itong Portory Procession. Adlaw sa Pasko, ang biyaya mo, may diutay kong gasa, kami mo bisan itako. Walako'y mula, sa mga ikagasa, awa'y pulo, nawa malintog sa uban. Hindi ako awit, tapos na kong awit, inatag sa langit, umibog ako. Hanggang sa Pasko, kami ako, may diutay kong gasa, kami mo bisan itako. Wala ko'y mula, amoy mula, sa mga ikagasa, awa'y nawa malikog sa uwan. Hindi ako awit, tapos na kong awit, inatag sa langit, umibog ako. Sa
Magampo kita mga igsuon, ang ako inyong halad sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa Kristo ikan sa iwata. Alas mo dahil pagmaya sa ngalan. Alas sa tubuslanan, kung iyang santos na samahan. O Ginoo, masaligon sa imong gugma, aniya kami sa imong altar nagdala ng mga gasa, human kami kahugasi pinagi sa imong grasya, magsantos unta ka namo kining Eucharistia sa pagsaulog namo sa imong gugmag pasaylo alang ka namo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Usap kami, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan ngay matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhigitag na sa mga propeta, uban sang gugma nga dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw ni Juan magbubunyag, gipaila siya diha sa pagabot na haniya, siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami, pagsaulog sa iyang pagkatawo aron inigabot na niya, iya kaming makaplagan nagtukaw diha sa pag-ahampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangopog pagdayig. Busa uban sa tanang manghel mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang wayhunong nga pag-ahawit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sayang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugian na lang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ni ini ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo,
Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa pagpasakit kamatayon pagkabanhaw na Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip angayan matubang molagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo 14. Arsobispo Alberto sa tanan mga obispo kaparian tanan nagalagad sa imong simbahan ug katilingban. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, nakinahanglan sa among pagampo, hikalimtan sa pagampo wanay nagampo kanila. Ilabi ni sila among giapil na ining santos nga misa. Malaumon mabanhaw silang tanan, ug ang tanang nangamatay sa imong gugmag kaluoy, dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, San Jose nga iyang bana, sa imong mga apostoles, mga santos ug mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanilang tanan ang mga daygo naghimayaon, pinagi ni Jesucristo ang imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangtuhuran. Magambog ito sa mahan, awiton mga pulong itudlo sa atong manunuhubos.
Padayo kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw sa among panahon karon, tinabangan sa imong gugmag kaluoy, maligay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot nga malaumon pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ahang gauga imaya, angkut sa kanturan, Ginoong Hesukristo, nagayon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa Ginoong among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay, panagdait, manahon ta kaninyo, peace be with you. Kini ang kodarot sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gitawag gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo,
ang among ilauman, luwasa kami sa kadahutan. Umani ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing, nagatuaw kanimo. Umani ka, tuburan sa kaayo, ang among katututo. Iunon mo ang pagdumo, ang pagkamapahitaso, nagdala ka namo sa dakong kapilian. Umani ka, ikaw ang among ilauman, luwasa kami sa kadahutan. Ikaw man ang babaeng puti, maanyag pa kaysa bulan, nagkapat kami sa tilan, kanimo inahamili. Ikaw labi pagmasiga, kaysa adlaw sa kautuon. Ang kalag mo biliro sa iyong mga nagasigaw. Ikaw man ang babaeng puli, maanyag pa kaysa bulan, nakapag kami sa tilan, kanimo inahamili. Ikaw labi pagmasiga, kaysa adlaw sa kautuon. Ang kalag mo biliro sa kung mga nagasigaw. Ang kalag mo biliro sa kung mga nagasigaw. Adlaw gabi, nagpaabot kami. Adlaw gabi, nagulat kami. Naghandog kami kanimo, o among Ginoo. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan mo. Nasayod ka man, Ginoo, sa among mga salakanin. Nasayod ka man sa kahawang ka nagharinig tughan. Adlaw gabi,
Magampo kita. O Ginoo, magligon ka namo ang among pagkalawat, aron inubanan sa mayong mga buhat, mahimo kaming takos pagsugat sa taliyabot nga manunubos, o pagdawat sa ganti sa kaluwasan, uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod, atong nasad idayan-dayan na atong bayong sa atoang Advent trees, ang atoang na-harvest sa atoang bayong gahapon, niabot kini og 17,005 pesos and 25 centavos. Niya ang share nato sa Bilya Kalubihan, 2,159 pesos. Ni total kini og 19,164 and 25 centavos. Susod sa unom kaadlaw, niabot na kita og 96,145 pesos and 86 centavos. So akong giyahuwag atong mga kaigsuunan nga naay bayong dinhi sa atoang sulod sa simbahan, ato na idayan-dayan ang atong bayong. Choir, palihog ko sa music. Angels we are heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply echo back their joyous strains. Oh,
Mga pahibalo, nagpadayon sa gihapon ang atong pagdawat o mga donation o in cash or in kind para sa atong adopted parish, ang Santo Niño Quasay Parish sa Nailon, Bugo City, Cebu. Agig pagsaulog sa ato ang ika-50th founding anniversary sa ato ang parokya, aduna kita ipahigayon nga mass wedding ug confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat o pagpanglista sa confirmation alang sa dugang information duo lang sa ato ang opisina. Karong December 30, 2025, ang ato ang dedication of the church at the same time ang ato ang parish family day. Human kayod sa lasay sa gabi nga santos nga misa, mag-agapi kita o kinsa tang ganahan mo present duo lang palihog sa ato ang mga PYCC. Gidapit kitang tanan sa pagtambong. Karong December 24 o December 31, pagsugat sa Pasko o pagsugat sa bagong tuig, ato ang midnight mass magsugod alas 9:30 sa gabi. December 25 and January 1, Sunday Mass schedule. Sa mo sponsor sa ato ang Misa de Gallo, Midnight Masses o Christmas Day and New Year's Day Mass, palihog lang pagduol sa atong opisina. Ugma sa ato ang ikawalong adlaw nga Misa de Gallo, atong pilgrims, mga gikan sa lectors and cantors, Barangay Basak San Nicolas officials and staff, Barangay San Nicolas senior citizens with Area 8 chapels, engineering, Buntoris, Kogon, Brotherhood, Lupa, Bilya, Kalubihan. Atong choir ugma, ang Couples for Christ, atong Mass Presider ugma, si Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga mihatag silang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson atong ika-7 nga adlaw nga Misa de Gallo. Ang ato ang mga tanod ug beepers sa Barangay Basak Pardo headed by Cap June Tumulak, sa ato ang CCTO and police officers nga sign sa ato ang parish, sa ato ang pilgrims, ang Basic Ecclesial Communities, Adoración Nocturna Pilipinas, 7-Eleven Basak, LG Majestic Marketing, Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Apriati, Lantuan, and Beltran Subdivision. Ug sa ato ang mass sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakul and family. Ug kaninyong tanan nga mitambong karon sa atong ikapitong adlaw nga Misa de Gallo, daghan kayong salamat. Tagantong masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir from Rock of Ages, ang ato ang mga lector, cantors, basam, ang ato ang gift bearers, ato ang greeters, usherettes, liturgical arts and environment ministry, digital communication ministry, ministry of altar servers, ang ato ang extraordinary ministers of Holy Communion, ug sa ato ang mass presider nga nagtuod ka nato sa paghandom unya nato sa pagsaulog sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo, tan-aw nato ang mabutang gagmay ug dagko nga naa sa atong palibot ug mangutana ta sa atong kaugalingon, nakatabang ba kini kanato pagpaduol sa Ginoo o nakapalayo kini kanato? Ug kung nakatabang ipadayon, ug kung nakapalayo hinuktoki unsay buhaton sunod ug tutok sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay, tagaan natong masipang pakpak pasalamat. Gagi og pagpahinumdom ang mga bangko palihog ayaw dad-a ibilin. Og ayaw saglakaw kay ang misa mahuman sa katapusang panalangin. So kanatong tanan nga niya karon dinhi, atong dasigon ang tanan ang nanganhi aw nga makaari og di gyud mo ari. Atong pakpakan ang tanan. Salamat. Manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halada misa dadon natugog magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malinaw sa kalibutan, kanais sa katawan, kasama ikaw sa Diyos, kanatong mga tinubos.
Ang giyahog ato ang mas sponsor pabilin para sa picture taking sa ato ang pari for documentation ug sa uban. Mr. and Mrs. Eric Sakul and family.